Mga may hapon. Ikaw si Kuan, si DC. Kuan manggod na gipa kuan ba deliver sa NCCC. Naka-order ka dito? Wala ka nag-order? Oo. Na magipa-deliver tapos pangalan nimo DC Kuter. Ikaw man kasi DC Kuter. Imo magong pangalan nag-order dito kuan ba kanang grocery ba? Oh, tapos kuan ba yung bayro nun? 2,000 ba? 2,000 ba? Di na ba na pwede mabalik dito? Oh, no. Sa may kuan mo, ma'am? Tanawa lang usa. Nasa sakyanan. Mong kuan diri manager. Kuan lang usa, unsang kaila ka ni? Kumusta? Ikaw ba na ako si Ma'am Main? Usapod ka kuan, matinabangon nga tao. So padulong mi karon sa iyang kaila kay kaning kaila niya gusto niya tabangan. Oo. Na ay anak nga tulo, ang trabaho mamaligyaay og isda. Naluoy siya kay ang iyang anak na ay mga special child. Tapos solo lang naningkamot, buutan kay ning bayhana, active kay sa simbahan, nagasimba uban niyang mga anak. Naluoy siya. So karon among plano dala na mo og gamay nga surprise. O na gamay nga grocery nga gi-share ni ma'am og ato ang bugas. Okay? So before nato ihatag, ako sang i-prank. Amo sang i-prank ha. Okay ma'am, ready na ka? Ready na. Okay, bye. May hapon ma'am. Sa dapat ikatong maligay isda nga si Ma'am DC gani? DC Guter? Sa sulod sir. Sa sulod pa. Salamat. Ma'am, pwede mo hutana sa swito ka diri sa mga tao? Di Ma'am DC Guter kato mamaligay gani kuan isda asa balay nila? Kana di sir kanang unahan anang nay blonga nang parking mo na pasulod. May lain tumoy ilang balay. Sige. Salamat. Kanang kontra. Oo. Dong. Sila balay dong. DC. Asa? Kani? Diri? Ayo. Asa si Ma'am? Mama ni mo si Ma'am DC? Oh, Asa man siya? nang kuan man daw na nasa palengke. Ang lakaw? Oh. Sige, muli o niya. Muli. Uli. Mau sa orasa? Kuan ang mga alas. 4? Sige. Lamat. Asa yung balay? Kani? Oo. Sige la. Mga alas 4 muli na siya. Asa siya mga agi? Diri lang. Asa mga agi? Diri lang siya? Diri lang siya mga agi? Sige lang, lamat. Nangumpra. Nangumpra pa. Muna siya?
Okay. Ako lang. Mga may hapon. Ikaw si Kuan? Si DC? Kuan manggod na gipa kuan ba deliver sa NCCC. Naka-order ka dito? Wala ka nag-order? Oo. Na magipa-deliver tapos pangalan nimo DC Kuter. Ikaw man kasi DC Kuter. Wala kay nag-kuan tanaw daw yung ID nimo Dabi. Asa man imong kuan day? Asa man day? Kung ako na malingke ba? Tapos Abot. ikaw lagi DC Kutir lagi ang gibuta kuan dito. Cableros minyo naman me. Ay mao. So yung mga apelyido karon Kutir na. Wala gyud ka nag-order sa kuan NCCC. Na magwi pa deliver good sa imuha. DC Kutir. Gikan mo og NCCC kami may tig-deliver. Surprise mo naman doy nag-ingon gahapon nga naday mo adto dito. Oo, kinsa pod? Si Kuan Laura. Wala makoy. Naday mo adto dito, i-surprise ra daw kuno ko. Oo, tapos Nya ayaw jug hawa. oo, ginang ka. Kay basin mo siguro to kay naman ko pangalan nga imo magong pangalan nag-order dito kuan ba kanang grocery ba? Oo, tapos kuan ba yang bayron nun? 2,000 ba? Oo. Di na ba na pwede mabalik dito? Unsa may kuan nimo ana? Tanawa lang usa. Tanawa lang sa imong kuan kanang tanawa kung tinuod ba yun nga kuan basi naka kuan kana or nakabutang man ko dito imong pangalan. Wala yung ka. Tanawa lang usa. Nasa sakyan. Tanawa lang usa tong kuan. Basi day namali lang kag gunawan. Tanawa lang usa nasa sakyanan. Pero ang giingon man ko gahapon. Oo. Sa Kasi malimtanay mo. nga ayaw gawa. Oo, kay basin. Kay basin mo to. Delivery na to sa kuan si Sisi. Naku day, unsa man na day? Sa ngalan nakasala ka. Kasala man ko. Sa pag-sure ba ipahilakon ko nimo sa Oo. dili man. Sa di ay naku. Ambot basta. Nang sa may kuan ni ma'am paagi nga niya tanawa lang usa ha. Pero di na ba na pwede mabalik. Ha? Gani. Tanawa lang usa. Tanawa lang usa diri. Tanawa lang usa diri sa likod. Among kuan diri manager. Kuan lang usa unsang kaila ka ni. It's a prank. Nagliso na siyang tago-tago. Des. Nami gamay nga gi-share sa imo ha. No? Isa may kuha na may makasaan ni. Kani po ni sa jagger po. No? Salamat na kay si Ma'am Main. Gi ano lang ko niya, gi kuang ko niya, gi kontak ko niya. Nasa gusto nga tabangan, ikaw tong gusto niya tabangan or sira lang gud gamay panalangin. Parehas na bintista, padayon na dasig lang gyapon na. Dasig ka. Pasalamat ka sa Ginoo. Ha? Salamat sa Ginoo. Salamat sa Ginoo. Kulbaan siya uy. Kahilak gani sa kulba. Oh, ang imong basulon kani oh. Siyang dahilan niya nung anong ikulba-kulbaan ka. Vlog na call. Vlog na call. Ano sa man? Dalo na to dito sa balay. Ano sa man? Makasurip na dito, ta. Dito sa balay. Wala na ibit-bitan niyo. Sige, dala na laki. Sabay na lang ni. Palungon sa nanangon ako ni. Nihilak kami. Pagwapo na ako dito. Ha? Nandok. Giingnan man ako nga, kuan. Giingnan man ako nga. Dili na ba yan ni mauli ni nga kuan mo? 2,000 lang bayro ni mo. Wala, gi-kuan nyo kaniya o, gi-prank kaniya. Palit man kaya ka. Wala magay. Mana buhat gani. Tado tagbalay ninyo be. Ato na lang ako. Lapok dito dai.
Oops. Idong. Imo ni kaila, yung mga kan diri, mga bata diri. Pag may po bana. Ay mau ba? Mau di ay. Special jal na. Ta. Ikaw gyud ay ba gipahilak. Oh, gipahilak gani. Di ang kahilak sa kalipay. Nabala ka kay may kanilakaw daw ka. Di na ganina naman ko nagulat nakukuy basi. Ini ko ni makuha na kong buke. Wala ba ito na? Sabay nagbalik. Salamat daya. Ay, mau day siya na ingon. Oo. Ay nangita si mo ha. Napangutan anak ko siya kanina. Yabi kong bisugat, dito man ko. Ay, gisugat yan niya. Ipahibaw ka. Oo, kabalo man sa na ako. Ano dry? Gamihan kag pabayaron og 2,000. Oh, okay, para magpamatuod niya siya, si DC. Ano ba dito? Babayad mo. Ay, ano naman to? Ang sulti sa imong anak, nagkuhan daw ka. Namumpra og isda. Asa yung mga anak? Sige, ikaw daw ang pubi, tampo ta tulo. Sige daw magampo ta. Di man ginta ko, naiabot ra man kita diri tulo. Sige, ampo bi, apil po ng panalangin, pasalamatan na to. Sige, ikaw ampo. Aman nga Diyos nga niya kami nagatindog o hangyo da kanimo. Salamat o Diyos sa mga panalangin nga imong gihatag karong ning adlaw sa takna sa kapunon. Salamat o Diyos sa imong pagkamayo. Bisan tuod ako nga masalay pun dia kami imo jud kong giyahan nga tagaan og kini nga grasya nga imong gihatag karon. Salamat o Diyos sa imong pagka maluluyon nga ikaw nagauban ka nako bisan sa akong mga pagsulay na agapon ikaw nagapadayon gyapon ko nga malig-on dia kanimo. Aman ani karon imo kanakan karon na ani karon sa akong atubangan. Salamat sa imong pagpadala kanako ug ani karon dako kay ko pasalamat sa ilaha bisag lapok ari gyud sila aron lang muhatag sa imong gasa nga grasya nga imong gatag kanako ug amahan. Salamat o Diyos kay imong pagkamayo. Ako kuning pasalamatan ug pasaylo kami sa mga sala sa ngalan ni Jesus Kristo ang asa amin. Temporary ra kita diri ha. Wala, lumalabay ra sa kalibutan, importante atong kalag. Oh. Dasig lang sige ha. Ang gusto sa Ginoo dasig lang ka. Di man ta kaila. Nag-abot lang ta diri tungod sa Ginoo. Oo. Kita mo lang kung ako pobre man kulod ko kapag yun mo nagpait ba dito ka nang kuha Dato neka. dili nanay ko pobre man kulod Pero makashare siya. Mas kuha ng inahanglan. na ba nin patabo pag mag-open ka sunod makita nimo iyang vlog kung sunod i-vlog niya i-vlog ka na niya Makita ang video ani. Di ba tanawon lang nimo sunod gyud ma-post na ako sunod. Tanawon lang nimo. tanaw kita iya man ning ipo para madagan ma-inspire Ito, yabi daw gikuan nung Di. bayad ta kag Sige, padayan lang yun sa Ginoo. 2,000 ba yun? So di mo magdugay. No? Salamat kayo sa panalangin. Hantod sa sunod na ito nga pagkita. Gira gud Uban sa grasya sa Ginoo. sa dili na amo agikan eh Oo.
Salamat kuan niyo kay kuan po siya. Dasig po kay siya. Sir, mag-share ko og kuan. Grocery. Kani kay Imo ho ako na ako ang bugas. Kunig cellphone ba Facebook Facebook. Mo to na kontak ko niya. First kita man pud namo karon. Facebook ra mo Nakita nagka kuan. 1,000 kita. Kadaog man ni. Kadaog man ni kuan. Rapol-rapol mo ko kuno hay. Atong December. Oo. Kadaog man ni 1,000. Ako mga toyo mga kanang na sa balay mga need. na magkuan pa ko okay alsal no. Ay mo ba? Dili man kayo halata. Di man kaayo. Hello. Let memory. Si pangalan nimo? Uy, pangalan nimo ya. Ya. Sige lang. Pangalan nimo sa pangalan. Ulaw siya. Hindi na siya istorya. Oo. Ya sige. Di mo magdugay. Masig malangan eh.